kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Mga tinahod nga tigpaminaw sa tulumanon lamdag sa kahitasan, ato bayang timan-an nga ang Dios iyang padad-on sa iyang kahayag, no? O sa lamdag kita ra pong mga tao, no? Atong timan-ana, no? Kaya nga atong Ginoong Hesukristo atong mahinumduman sa dihang diri pa siya, no, sa kalibutan. Di yun na malimtan ng iyang mga pulong ngadto sa iyang unang mga tinun-an, no, ang mga apostoles. Kamo mao ang kahayag o lamdag, no? Nganong giingon man na sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay, of course, siya mao ang lamdag. Pero kay ang iyang lamdag naa naman pud sa iyang katawhan, kay ni-reflect lagi na iwag man mao nga ang iyang katawhan mao ang lamdag. Ambot po sabot otorisado. Ang atong Ginoong Hesukristo mao man ang otorisado nga tao nga gipadala sa amahan diri sa yuta, mao nga kinahanglan musunod niya kay otorisado man siya. Og sanglit ang iyang katawhan diri sa yuta nga mao ang simbahan, iya man pong gi-authorize. Mao nga naa na pod sa iyang katawhan kanang lamdag, no? Lamdag nga gikan niya. Mao nay hinungdan ngano nga manalinghog o mutuog yuta sa iyang simbahan, no? Dili tungod sa tawhanong galamhan, no, sa mga tao o sa iyang mga tinun-an, kay nasayod man gyud ta nga kung isalig lang sa Ginoo sa tawhanong galamhan, no, ang pagpadagan sa iyang lamdag o sa iyang simbahan, sigurado yung bulyaso o dili yung kasaligan. Mao manggali nga ang Espiritu Santo gipadala gyud, no, niadtong adlaw sa Pentecostes nga aron mao ni mugiya kay dili man ni masayop ng Espiritu Santo. Mao nga ang simbahan moingon ta nga dili masayop
Dili tungod sa tawhanong galamhan sa atong mga kaparian o mga obispo, no, nga sumusunod sa mga apostoles, no? Dili tungod sa ilang tawhanong galamhan, kay kung sa ilang tawhanong galamhan ra isalig masayop man gyud. Prueba ana sa pagkatao ni Pedro, nasayop siya, di ba? Iyang gilimod si Kristo. Dayon doon na pagalito higayon nga nahinganlan siya og Satanas. Dili gyud Satanas si Pedro, pero tungod kay doon na siya nalitok ni atong higayon nga dili tinuod o dili kamatuoran o wala masubay sa kamatuoran mo nang niingon ang Ginoo ngadto kaniya, pahawa Satanas. Dili Satanas si Pedro kundi agad tong Satanas nga naa ni aliot siya ngunahuna mo nang nagasulti sa dili mao. Di ba? So mao na nga kung sa pagkatawhanon lang mahimong masayop ang apostol, na sayop manggali si Judas, di ba? Ang Ginoo mo nagpili niya. Mao nang dili ikatingala nga kining atong mga obispo pod masayop personally. Pero hiniusa sa hinugpong kay ang Espiritu Santo mugiya dili man sa tinagsa, hinugpong man. Mao na nga ang simbahan dili masayop diya sa hiniusa nga panudlo about faith and morals, tuluhuan og pamatasan. Mao bitaw na nga bisan no sa pagkamasalaypon personally sa atong mga lidere sa simbahan, no, sa ilang pagkamakasasala personally, wala gyud sila natudlo nga makadaot nato, di ba? Wa gyud dogma, wa gyud opisyal nga pagtulon-an sa atong simbahan nga gitudluan tag pangawat, pangurakot, no? Kung ang pari masayop man personally, iya man ang personal, wala man ilabot sa tuluhuan og pamatasan. Mao na nga kung pagtulun-an ang galiisgutan naa diha ang lamdag. Well, katong atong giingon kagabi nga veritas ngano man lagi tong among pari di man miganahan siyang batasan. Ang katong iyang batasan nga dili maayo, dili tumaw ang lamdag. Dili tumaw ang lamdag kay personal man to niya, no? Mao na nga ato ning klaruhon og ahan ning lamdag sa simbahan kay kung dili ta kabalo mo identify, dili ta kabalo mo ingon nga mao ni lamdag sa simbahan. Then mo po ng iyang kangit-ngit. Ang kangit-ngit dili na gikan sa simbahan, gikan as demonyo. Misulod lang diha. Well, asa man na nato masabot nga ang kangit-ngit o ang kadaotan dili na gikan simbahan, kundi dili gikan na siyawa, no? Mo ni atong timan-an kay usahay manggod kanang dili bata kabantay kung dili gali maayo ang atong makita sulod simbahan, mo ingon naman din ta, hala, kangit-ngit naman ng simbahan. Murag atong i-attribute, atong pasanginlan ang simbahan sa iyang kangit-ngit. Dili kay ang kangit-ngit gikan ginasyawa, no? Sa Mateo 13 tudling 24 ngadto sa 30 diha naton ang mabasa, di ba? Katong mahitungod sa mga sagbot gani og trigo nga ang mga sagbot referido sa mga dautan diha sulod sa gingharian o sa simbahan o katawhan sa Dios. Ang mga sagbot mo to ang nadani natintal siyawa. Unya ang mga trigo mao tong nagbuhat og mga maayo, matarong. So ang simbahan mao na karon, no? Kung doon na may kangit-ngit, doon na may dili maayo nga makita nato mga kadaotan, dili na tungod sa simbahan o sa iglesyang gitukod ni Kristo, no? Kay mayong kang iglesyang gitukod ni Kristo maayo gyud na kay gitawag gyud sa pagkasantos o kabalaan ng mga sakop, no? Mao na nga kung kita manalinghog sa mga pagtulun-an, makapabalaan na, makasantos. Pero iba ana daghan biyang nga santos na itong mga Katoliko, di ba? Gipangdeklara na gali, gipang-canonize na gali sa atong simbahan, di ba? Mao na prueba nga naan niya ang kahayag, ang lamdag na adya sa pagtulun-an. Mao na nga kanahanglan mantigo ta mo ingon mo mutan-aw og okay ni pananglit dunay usa ka Katoliko nga politiko nga nakabuhat og dautan. Now dili nato pasanginlan ang atong tinuhuan, atong pasanginlan ang yawa og ang tao pod nga nanalinghog, no? Nanalinghog sa tentasyon sa kinibang yawa. Well, ang konkreto gayud nga paghulagway ani, no, so pagtan-aw ba nato asa ang kahayag o lamdag, asa pod asa ng dautan o asa ng kangit-ngit. Atong kuhagbase pod diha sa Mateo 23:1 ngadto sa 3, no. Mateo 23:1 ngadto sa 3. Diha no gihulagway diha sa ebanghelyo nga ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo sa daang covenant o sa daang kasabutan, sila ang naghawid sa lamdag sa Dios. Sila ang naghawid sa lamdag tungod kay
Kay sila man ang gi-authorize, di ba? Unsay giingon sa Ginoo diha. Ang mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod, sanglit otorisado sila, aduna sila'y katungod o authority sa paghubad o sa pagpasabot sa balaod ni Moises. No, sa daang kasabutan niya. Mao na nga sundon ninyo ang ilang mga gitudlo. Kay sila may otorisado, naaman nila ang lamdag. Pero unsay giingon sa Ginoo, ayaw ninyo sunda ang ilang buhat. Ayaw ninyo sunda ang ilang buhat, kay ang ilang buhat nagtug-an nga wala sila mosunod sa ila ra pong gipanudlo. So makita nato nga ang authority naa sa mga magtutudlo o sa mga Pariseo, no, sa daan ni siyang kasabutan pa, no, sa daang tinuhuan. Example lang ni kay sa bag-ong kasabutan lahi naman pud ang giuturay sa Ginoo, no? Ang giuturay sa Ginoo ang mga apostoles naman pud. Sa daang kasabutan, no, sa balaod ni Moises ang iyang giuturay katong mga magtutudlo sa balaod ug mga Pariseo. Mao na kung nailalom ka sa ilang panahon, mao na nga ang mga tao, ang mga Hudiyo kinahanglan mutuo sa pagdumala, no, sa mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod kay naaman nila ang lamdag, no? Naaman nila ang authority. Mao nang tuhuan ang ilang mga gipanudlo, pero ayaw lang sundon, dili lang kuno sundon ang ilang buhat, kay ang ilang buhat nagtug-an man nga wala nila sunda ang mga pagtulon-an ra pud nila. So, ang kangit-ngit di ay naas binuhatan sa wala pagsunod. Dili tong pagtulunan. Ang pagtulunan mo to'y makapaangayan nato atubangan sa Ginoo. Ingon ana ra pod kay sa bag-ong kasabutan sa New Testament ang gitagaan o giauthorize sa Ginoong Hesukristo mao man ang mga apostoles na ana sa Juan 20 19 ngadto sa 23 kadtong niingon ang Ginoo nga maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Ang mga apostoles no gipadala ni Kristo, so sila na pud ang lamdag, sila ang lamdag diri mo nang maminaw ta sa ilang mga pagtulunan, pero dili lang nato sundon kanang ilang personalan. Nakuha na to. Of course, kung ang personalan nauyon raman sa pagtulunan, okay ra po na kay naaman pod sa Proverbio 16:7 nga when a man's ways please the Lord, he maketh even his enemies to be at peace with him. Sa ato pa doon na po di ay po'y pamaagi bastaw nga mauyon rapod sa pagtulunan. Basta mauyon, atong sundon, kay nauyon man. Pero kung ang binuhatan gali sa tao o sa pari ba, masupak na sa doktrina o pagtulunan, adili na nato na sundon. So asa ang kahayag naa sa mga pagtulunan. No, ang lamdag naa sa mga pagtulunan, dili sa mga binuhatan. Depende pod kay kung ang buhat pud ay maayo. So, nadala nahayagan sa kahayag. Mao ni ato ning giklaro mga suking tigpaminaw, mga tinahod nga tigpaminaw para maantigo bagid ba. Ito ba nga mulanta og asa ng lamdag sa simbahan, no? Kay matintal unya ta, mungisi unya ang demonyo ba nga, agoy, dili na musimba mga Katoliko. Kay ang ilang nakita, kangit-ngit na, wala nagkahayag. Okay, kinilaging yawa, mangitag paagi nga tabunan niya ang kahayag sa simbahan. Parang dili ta mga luwas. Dili ta magbuhat og matarong, di ba? So mao na nga kung ikaw diha aron usa ka Katolikong naminaw, kung gingit-ngitan ka sa simbahan Katoliko sa atong simbahan karon, tan-awa sag ayo. Kay dili gyud mahitabo nga walay kahayag ang simbahan kay si Kristo gud mo'y nagtukod ani. Naara ang kahayag, wa lang kang kita kay nisugot man ka nga tabon-tabunan siyawa, no, sa demonyo ni Satanas. Ayaw, naara ang kahayag. Tanawa og asa ng kahayag. Atong iklaro ang kahayag naa sa mga pagtulunan. Kanang munang mubasa tag mga sa Biblia, mubasa tag kanang katekisem, kay kanang katekisem nato nga libro naaman diha ang atong opisyal nga interpretation sa Biblia. Naa diha no kay kung Biblia ra god lahi-lahi man pug interpretation. Mao na nga magkalanrakas man ta kung Biblia ra pa itong pasagdan. Mao na nga kinahanglan tag magtutudlo nga otorisado unya asa man na nasulatron, no? Ang ilang official interpretation naa di sa atong katekisem, no? Dili kanang katekisem dili na siya kompetensya sa Biblia, no?
Of course, ang otorisado gyud kanang Biblia. Kanang katikisem gisulat na sa atong mga obispo para mahibaw-an nato unsa ang ilang interpretasyon tibuok anang sulod sa Biblia. Kuha na to. Paras ba sa uban pong religion? Di ba ang ilang interpretasyon naa sa ilang ilang magasin, sa ilang pong libro, pananglit kanang Iglesia ni Cristo. Dito o silag Biblia, pero naapagyan sila pasugo. Kay kung moingon kag Biblia ra, wala man dito ilang interpretation. Mao nang mo publish silag pasugo kay naman nila ilang interpretation nito. Pero saan nang mingon sila nga si Felix Manalo kuno anghel sinugo sa Dios. Sa Biblia di kakabasa nga si Felix Manalo sinugo sa Dios. Pero sa pasugo mabasa na dito, no? So ingon ana, mingon sila nga bibritas nganong na po may katikisem? Ang Iglesia ni Cristo na gali pasugo. Adto pugka sa kuan Ato po sa atong mga igsuong saksi ni Uba pagkadaghang libro, no? Naa diha ang ilang interpretation sa ilang libro. Ato po sa kanang Seventh-day Adventist pagkadaghang libro ni si Ellen White, no? Okay, mao na nga kungbot na hunaon, wa may tinuhuan nga walay basahon nga gipatik dito ang interpretation, di ba? Tanan, Katoliko man, Protestante man, Baptist man, naa na mga basahon. Kay naa dito sa ilang basahon, dili lang kay Biblia. Mo nang ako di man kumutuo nga, kanang ubang tinuhuan, Bible ra gyud. Kay kung Bible ra gyud, nganong naa pa man sila libro, nganong naa pa man sila magasin, no? Mo na nga, kung but na hunaon, ang Katoliko mo'y dili hipokrito. Ngano man? Nagtug-an sa tinuod ang Katoliko. Kay ang Katoliko, nganong naapay libro, nganong naapay katikisem, kay wala man siya magtudlo og Bible alone. Kay wala man diha nasulat gyud pud tanan ang mga kamatuoran mahitungod sa Kristyanismo. Kay si Juan nag-ingon. Nag-ingon si Juan sa Juan 21:25 nga dili tanan nasulat. Si Pablo mao gihapon, 2 Tesalonica 2:15 dili tanan nasulat kay naay gibinaba na lang kuno. Mao na nga kinahanglan gyud nga musulat patag libro kay ang ubang wa na masulat dito man nato isulat, no? Mao na nga ang Katoliko supak anang sula eskriptura o Bible alone na arabay kuan diha tinuhuan nga gihinganlag sula eskriptura, no? Misleading man na, no? Tamis kaayo pamation ba nga Bible alone kuno, Bible alone, no? Kay nahigugma gyud Biblia. Pero ko ang Bible mismo wala magsulti nga siya ra nga wala siya kauban, no? Mo na nga misleading na, no? Bantay mo anang tinuhuan na galit na eskwelahan, no? Nana dris dipulog kanang gihinganlan og sula eskriptura, no? Misleading na, no? Matahom na nga sipra kano man kay nahigugma gus Biblia. Okay, sayo nang ka Bible, scripture alone, no? Pero misleading na nga statement ngano man mismo ang Biblia wala siya mag-ingon nga siya lang wa siya kauban, na siya kahuban ang katawhan, ang simbahan nga gitukod ni Kristo, di ba? Naasa unang Timoteo 3:15 ang simbahan nga gitukod ni Kristo o iglesyang gitukod ni Kristo haligi og sukaranan sa kamatuoran. So ang simbahan mo nay kauban sa scripture. So dili kay scripture alone kay kanang simbahan mo man mo interpret sa Biblia. Sulay ra gud ang atong mga balaod sa Pilipinas kung walay Supreme Court. Pasagdan lang ng mga libro sa balaod nga walay Supreme Court. Di ba ang mga abogado magsigig lang debate diya sa korte? Okay, wala may katapusang mo istorya unsa gyud tinuod kay mahimo man nga dili magparehas ang desisyon sa mga lower courts. Mo bitaw nga dili mo kontento sa desisyon sa mga lower courts, ipasang at pagyud sa Supreme Court kay ang Supreme Court na diha ang final arbiter. Final say, di ba? Sumuna nga misleading ng scripture alone. Kay kung may kag Bible alone, unya kay lahi may pagsabot sa mga tao, kinsa may tuhuan ana aron. Mo nang kinahanglag otorisado, mo bitang si Kristo nagpili gid sa mga apostoles, nya gisugo pag niya iyang mga apostoles nga kamo po naa po mo chief justice ninyo. Mo na si Pedro. Nasa Juan 21:15-17. So kanang atong magisterium nga gitibuok sa mga apostoles pinanguluhan ni Pedro, ang kuan jud ana tukbang yung kapareho ana kanang Supreme Court nato nga sa Supreme Court na ay mga justices, mga pangulo na sila sa balaod nato pero napagi chief nila nga mao ang chief justice. Sa mga apostoles pod mga labaw na sila, mga shepherds pero na ay chief shepherd nila mo si Pedro. Juan 21:15-17. Mao na ang gisunod ron kanang katungdanan sa mga sundupapa karon.
So, mga tinahod nga tigpaminaw, ato lang hinuktukan ng Mateo 23:1 ngadto sa 3 nga naadiha ang example kung asa ang kahayag o lamdag. Sa daang kasabutan mao to, ang lamdag kuno matud pas Ginoo no, sa daang kasabutan pa niya, tuwa dito sa mga gitudlo sa mga Pariseo o mga magtutudlo sa balaod kay sila man kuno may otorisado mohubad sa balaod ni Moises. Pero kadto mga binuhatan nilang dautan, supak sa pagtulunan, mao to naa dito ang kangitngit. So karon sa bag-ong kasabutan, ang kahayag o lamdag naa sa mga gitudlo sa mga apostoles. O sa ilang mga sumusunod, of course, ang mga obispo na to, kay sila may successor sa katungdanan sa mga apostoles. Kay ang katungdanan gud kung mabakante doon nagay mo puli, no? Nasa buhat 1:20, no? Katong example, katong katungdanan ni Judas na bakante. Niingon si Pedro paghali ni nanguna to kay siya man puy labaw. Ingon siya nga kinahanglan atong pulihan ning katungdanan ni Judas kay mo man pud gisulti sa daang kasabutan nga gihulagway naman no? Nga ang katungdanan gali mabakante doon ay mupuli. Of course, ay nana manggali atong pangagamhanan atong presidente kung mamatay for example simba ko okay ato man yung pulihan kay kinahanglan naman yung mupuli. Diha atong mga tungdanan sa pagkamayor, gobernador, kung mabakante, naman gyud ipuli. Okay, inana man gyud ang organisado nga katilingban. Naagi labaw, naagi mangulo. Dili magsilbig way mangulo oy. Walay structure. So inana po nasamot na ang simbahan o gingharian gitukod ni Kristo, naagi ni mga lideres. So mao na karon nga ang lamdag o kahayag naa sa mga pagtulunan kay gigiyahan man siya sa Espiritu Santo. Nya ay mugtuoan ang maingon silang nasayop kuno ang simbahan sa pagpanudlo, dili na pwede kay kasama ra nga gi-undermine nato gipakawalay bili natong Espiritu Santo mura ba gikuhaan nato ba og kana bang bili kadtong giingon sa Ginoo ba nga mangayo ako sa amahan og laing manlalaban ang Espiritu Santo nga mugiya ninyo parang di mo masayop sa pagpanudlo mao na nga sama ra nga gipakawalay bili nato ang pagpangayo ni Kristo sa amahan og Espiritu Santo nga moy mugiya sa iyang simbahan parang dili masayop sa pagpanudlo mao na nga sa pagtulunan gali na diha ang lamdag na diha ang kahayag mo nang mutuo ta pero diha sa mga buhat mo na po nay dili nato sundon pananglit kita kag pare diha nga nagbuhat og dautan now ang lamdag dili nang gibuhat sa pare nga dautan no ang lamdag kanang magmisa ng pare kay kanang kung magmisa na ng pare bisag unsa ka dautan dili man na iyang kabubuton ng magmisa no gani ang kung yawa mo'y atong pangutanon dili man na gusto ng yawa og magmisa ng pare. Kay kanagong pagmisa o paghimog communion sugo man sa Ginoo nya kining trabaho siyawa kay dili man tuhuan ng Ginoo, di ba? Mao na nga kung ang pare bisag unsa ka badlungon kanang gibuhat sa pare nga magmisa dili na kabubuton siyawa although dautan iyang binuhatan pero kung magmisa na gali siya dili na pagbuot siyawa pagbuot na sa Ginoo kay mao man na instruction sa Ginoo buhatan ninyo kini alang sa paghandom kanako. Okay, asa ang pari nga klaro nga nagbuhat siya, nagpakita siya sa kahayag. Kanang sa kumpisalan. Kay sugo man na sa Ginoo nang nga magpasaylo ang Dios pinagi sa ministro o mensahero naa sa Juan 20:19 nga to sa 23 nga ang unang mga alagad gitagaan ni Kristo og gahom sa pagpamasaylo og sala. Bisan kinsang sala inyong pasayloon ako sa langit. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon. So ang pare bisag unsa ka badlungon kung magpakumpisal na diha iyang gipakita ang kahayag o lamdag kay ang iyang gibuhat mo man na ang gisugo da sa balaang kasulatan. O ang pari moingon siya nga Diyos si Kristo nya naa man sa Biblia. Unya kanang kaminyoon dili bulagon. Naa diha kung ang pari mo sulti galis tinuod naa diha ang kahayag. Pero kung dautan na gali, kangit-ngit na gikan na siyawa, dili na to na i-attribute sa simbahan, no? Mo'y nana ang pag-ila og hain ang lamdag ug kahayag mga tinahod nga tigpaminaw. Unya bantay ta kay usapa, no? Pamaagi sa yawa o demonyo nga kining basahan ko ninyo ang unsa itong teksto na limot mako ato namurag na sa Korinto na katugaling ang yawa gali nagpakaanghel sa kahayag no si Satanas kuno disguises himself as an angel of light no mao na nga dili ikatingala po doon kining mga panggamiton sa yawa kuan po mugamit po kasulatan bantay ta no kay
kay ang gamiton sa yawa mga tao pod. Kung ang Ginoo mo gamit og tao, ang yawa mo gamit pug tao. Muna magbantay ta aning mga manudlo pug Biblia, no? Kay bisan ang yawa gali mo kutlo og kuan kasulatan na hinumdum mo katong gitintal niya sa Kristo katong sa bungtod. Di ba ni gamit to og kuan scripture? Muna magbantay po ta. No, ako mga igsoon mohatag ko ninyo og clue, no? Ang ilhanan sa mga false teachers, kanang nagpakaanghel sa kahayag, kung ang magwali gali sila, ang resulta sa ilang pagwali mabahin-bahin ang mga tao, dili mausa, no? Mo ni akong nabantayan, no? Sa Roma 16:17 klaro na magbantay kamo ni adtong mga tao nga magtudlo og lahi nga mubahin-bahin ninyo. Una, Roma 16:17. Then sa 1 Juan 2 po 18-19, no? 1 Juan 2 18-19, may ilhan nato ng mga antikristo pagali tawag ana, no? Mga false teachers nagpakaanghel sa kahayag, no? Nagpaka magtutudlo sa kahayag. May ilhan nato kung mahilig anang kanang divorce, kana galing mubiya sa usa ka simbahan gitukod ni Kristo. 1 Juan 2 18-19, kadtong mibiya dili isipon nga tinuod sakop, kay ang tinuod kunong sakop magpabilin. Mura man guning pagpasakop sa simbahan ni Kristo, mura nig kaminyoon nga walay bulagay ni bisag daghang mga problema giatubang, no? Tinuod nga ang simbahan daghang problema, pero dili solusyon nga atong biyaan. Ato nung tabangan siya, di ba? Di ba ang pamilya kung magkagubot sulod, unsa may atong himuon, gubon o atong ayuhon? Atong balay kung maguba o maumbuslot na ng atop, unsa may atong buhaton? Di ba ayuhon na do? Dili kay gubon mo na ilhanan sa mga false teachers gani, kung magwali na sila mabahin-bahin ng mga tao, wala unity. Ato ning ipadayon ugma kay wa na tay igong panahon, no? Mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, no? Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, sa mga kadagkuan sa atong simbahan, kini ang ubos ninyong alagad, no? Sa lamdag sa kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga amigo, no? Sa technical side, Danny Luod o Tax Ilumba, hangtod ug mabuhon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlong Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.